Maayong adlaw sa tanan, ako si Rosemary Paredes sa inyong kauban sa Selfie Balita. Aniya kita karon sa coastal area sa Pangal Bay Bridge sa Tubod, Lanao del Norte. Diin gipahigayon ang mangrove tree planting atol sa Environment Day alang sa pagsaulog sa ika-66 nga araw sa Lanao del Norte. Usa kini nga kalihukan na nagpunting sa importansya sa kalikupan aron mapaambit ang atong responsibilidad sa pagpanalipod sa kinaiyahan ug sa atong komunidad. Ang mangrove planting activity gipasiugda uban ang aktibo nga suporta sa nagkadaiyang mga organisasyon, mga ahensya sa gobyerno ug mga residente sa lungsod. Kini nagpakita sa importansya sa pagtinabangay sa pagpanalipod sa coastal areas batok sa erosyon ug natural na kalamidad. Gikan diri sa coastal area Pangal Bay Bridge tubod Lanao del Norte, ako si Rosemary Paredes sa Philippine Information Agency, Iligan City, Lanao del Norte, nagdala sa istorya sa katawhan para sa katawhan. Ako ang inyong kauban sa Selfie Balita.